Two birds in one stone. Atong i-apply ang pamaagi nga sama nini. Duha ka diskarte. Una, mao ni ang gitatawag og marketing. Bayabas ni siya, atuan na siyang tangag silupin og yuta. Di kalimtan ang yuta nga basa, kay para nga ma-absorb dayon og makahimo siya growth hormones nga mahimong magpabuhi sa iyaha. Og kini nga pamaagi mo ni siya ang una. Ang ikaduha natong himuon ang pagkuha o pagputol sa sanga nga idiretso nato og tanom. Ug ato na siyang i-prevent para nga mawala ang mga mikrobyo, ug ato ang butangan og tubig ang yuta para nga mahimo gyapon siyang basa. Dili nato kalimtan ang pag-ICU sa iyaha o pagputos sa silupin, kay muna siya ang maghimog moisture nga number 1 makapabuhi sa iyaha.